Kana na yung mga poste nga inyong nakitaan dol. Kana dol. Muna'y butangan sa mga plug. Plug sa Pilipinas, plug sa Japan, o plug sa US. Kani mangong area ha dol. Mao kuno nay gikampuhan sa mga Hapon sa una, sa panahon sa Hapon ba. Kay front man kay sila sa Pacific Ocean ba. Kay katong World War II, Pacific War man to. So atubang kay ta diri no. Ang Dinagat Island ug Leyte. So antong nga diha ang Giwan Humunhon Island. Tong kuan bitaw ni Magellan, gidungguan. So diri kuno sila nagkampo sa una. Kani. Na may kuan dito mga idol kanang sa ni tornado. Ang ato bitong gamit sa mga Hapon sa una. So dito gi-display sa mini museum nila dito sa taas. Overlooking ini diri. Adto ta sa ubos. Ana. Kailangan paniwag. Araw. Kita yung dagat no. Ug ang isla ng Leyte. Warang Leyte. Shout out sa mga taga Leyte diha. Og shout out sa mga taga Dinagat Island. Og shout out sa mga taga Samar sa isla sa Humunhon. Tuwa dito akong bilas. So naglingkod ang akong partner kay ikapoy glugsong. Sakit ko ng tuhod. Unsa na. So mulugsong ta sa ubos. Kana lugsongon na to na diha. Nahinay ta kay medyo tirik ba. Lugsongon kayo. Pero okay man kay wa man nag-ulan dili dangog ang hagdanan. Pero kung mag-ulan dili dangog ang hagdanan delikado. Kay basin dito kapuniton sa ubos. Akong partner. So maghinay ta. O narang lubi oh. Tung atong mga kabukiran diha no, no? Dabis kayo ang view diri. Ang atong kalikasan murag kanang virgin pa ba, virgin. So nara oh. Kanang isla ha sakop pa na sa Surigao. At bang rana diri. So naay birds nga naglawig sa kadagatan. Kana mo nay gitawag nila nga Basol Island. Mo nay Basol. Naay tubig diya gyapon. Basta naay tanom na naay tubig. Maghinay-hinay ta. Itong partner to sa taas. Tara. Selfie siya dito. So, maghinay-hinay tag lugsong dire. Ato gyud ang tilukon ang mga kasulok-sulukan dire kay para di ta mabihan sa pag-upload sa atong mga video ba kay basig mag-copyright ba no. Tuwa oh. Tuwa sila oh. Gusto sila dito. Kay lami kayo ang dalampasigan ng kadagatan. Grabe katinaw ang dagat, limpyo kayo walay mga basura ba. May mga gapnod pero kuan man na agikan man na sa mga kahoy na mga laya, mga dahon mo na gitawag og gapnod. So kapoy man hawoy kaya atong kamot. Ngunit tuara akong partner oh. Taas pa ni hinapatas tunga-tunga. Nahinayon na ito ni Glugsong bay. Dali na. Lugsong na ba? Na nagdupa-dupa. Musa kagibuhan niya, nagsilpi-silpi siguro. Dali na. Lalugsugan na to. Dagko kayong bato no? Para. Gabi ng baby na. Gusto mo mo. Gusto mo. Ay, duka, draka. Against the moon.